Mga kawani sa Hall of Justice o Judiciary, lakip sa nalipay, human mipasalig sa Lapu-lapu City incoming Mayor Junard Ahong Chan nga ipadayon niya ang pagpatrabaho sa kasamtangang mga job order personnel, casual o coterminous employees sa una niyang paglingkod sa kanundanan karong Hulyo 1. Si Luan Mirondina sa report. Pipila lang ang Judiciary ug ang City Prosecutor's Office sa mga buhatan sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-lapu nga nagkuwang og mga kawani. Ang City Prosecutor's Office nanginahanglan og napo ka mga personnel nga mo fill in sa mga bakante nga regular plantilla position ug isip casual employee ug job order employee. Samtang di usab mo menos sa 20 ka mga kawani ang gikinahanglan sa Judiciary aron makaabag sa trabaho unon sa mga korte. Busa gikalipay sa mga kawani sa duha ka mga buhatan ang pahibaw ni Mayor-elect Junard Ahong Chan nga padayuno niini ang pagpatrabaho sa mga job order employees sa naasoing duha ka mga buhatan. Naka-obserbar po ko sa akong mga tao diri labi na gini mga JO nga nang di na mahimutang ingon nako nga di na ko sila katulog. In fact, makabantay po ko nga wa na magkadimao ang trabaho. Mo to nga pag amigo man lagi ni Mayor-elect Ahong, akong gitiksan kung may mo bisita diri sa Hall of Justice. Sa kasamtangan, may 7 ka mga regular employees, 4 ka mga job order personnel ug 8 ka mga casual employees. Ang Prosecutor's Office nga sa LGU gikuha ang ilang sweldo ug dili sa uluhang buhatan sa Department of Justice. Samtang 31 ka mga casual ug 25 ka mga job order personnel gikan sa Judiciary. Ang national man dugay kay maka-process ana or pag-appoint og mga employees, so mao na ang madali-dali namo sa lokal nga mas maayo gid nga dungagan. Uban ni rin ang Tiquinones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.